pinalangga, testigo sa langit, uksugan man ang tuna, may usang nga bato dito sa may sama, nga atong lingkuranan kung kita nagkikita. Di ko hingangalintan ang aton mga saan, nga bisan ang dangatan di kita magbubulan. Ug kung umabot man unusan kakurian, ang lusay tangagugma aton uulungan. Kay ang tao kung naaba nasan gugma, nawawara san paminsan, nawawara san huna-huna. Pero siring paman kung ang gugma na ang nagsugo, pirit ka pagbibilngon, bisan diin ka pa magtago. Ang tao kung naba nasan gugma, nawawara sin paminsan, nawawara san huna-huna. Pero siring paman kung ang gugma na ang nagsugo, pirit ka pagbibilngon, bisan diin ka pa magtago. Karaw tagadiday paniyong nga binurdahan, kay maula ini ang aton hinumduman. Kung ini mawara kahulugan, digaman laini nga siya ko nahingalintan. Digaman laini nga siya ko nahingalintan. Digaman laini nga siya ko nahingalintan.